Ang di mo tubag, buang-buang. Oo, naghisgot si Kristo dire og duha ka klase sa tao. Nya ningon siya sa introduction sa atong ebanghelyo, dili tanan nagsangpit kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Nya kinsa ra may makasulod matud pa niya, kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. Nya kanus man ta kahibaw nga mao ni kabubuton sa amahan? Kun maminaw ta ni Kristo mismo. Kay ang tanan niyang gisulti, tanan niyang gibuhat, nagsubay sa kabubuton sa amahan. Nya pag-explain ani ni Kristo, dili day makasud sa langit ang mga buang-buang. No, kung ato bang isumpay ba? Dili makasud sa langit ang mga buang-buang. Nya kinsa man ning mga buang-buang nga gipasabot ni Kristo? Kana kunong maminaw pero dili magtuman. Og ni daghan anak karon dinhi nanimba, nagwali sa dangusa. Nga may kaitan maminaw pero di ta ka maong mutuman. Ay kamo karon. Naminaw mo? Kusga? Naminaw. O niya, mutuman mo? Mutuman. Bantay ha? Oy, daghan kay nato nga di gyud mutuman. Lisod magani mugtuman anang atong frontliners nga mo-arrange ninyo asa mo palingkuron. Magtuman magin mo sa inyong gusto, ari lami diri brad, ari lami dito lang ter kay mao toy atong lugar, ari lami diri brad. Magtuman gyud. O niya, galisod kay mugtuman ana nga paglingkod na aron dili ta makubid. Unsa nakaha sa pagtuban kun moingon ang Ginoo, kung tamparoson imong pikas sa aping, ipatamparos lang sang pikas. Tuman mo ana. Biyae ang imong amahan og inahan, ang imong bana og ang imong asawa aron mo sunod kanako. Tuman mo ana. Oh, wa na. Dumte ang imong bana o ang imong amahan o imong inahan o ang imong kaugalingon aron mo sunod kanako. Tuman mo ana. Oh, wagyapon. Pasaylua o kapituan kapito ang nakasa nimo, labi na ng bana nimong gasig pangabit. Pasaylua kapituan kapito. Unsa man mutuman mo ana? Mutuman. Oh, congratulations sa nituman. Congrats. Ay, kita kusog kitang murason, oy. Kusog kitang murason. Nya ato gyung dipinsahan. Labi na ginang inig-ingon ni Kristo, buhato nato ang works of mercy. Kanang works of mercy ba nga gihisgutan diha sa ang corporal works of mercy na pitom na kabuok. Nya napagi pito kabuok nga sana kanang spiritual works of mercy. Nya usa na ni ana kana ganing niingon kani sayon ra jud kay ni ha. Usa ni sa mga spiritual works of mercy. Comfort the afflicted. Hupaya ang mga na nagsubo. Mutuman mo na. Anya karon na may daghan dito sa prisuhan nga na nagsubo. Muadto ka aron imong hupayon. Ayaw lang sa Lord. Nya connected ba na sa corporal works of mercy nga nag-ingon, bisitaha ang mga binilanggo. Oh, mao na, visit the prisoners. Nya mutuman mo na. Oh, na sige naggon ko. Mo na. Nya kaning gawali mutuman. Wa pay siguro. Oy, nakatuman ako anay kay na-assign ko kong prisuhan 5 ka tuig. Wa jud ko mo atras atong akong assignment. Nakatuman ko pero karon kapoy magadto. Mao na depende lang sa kahigayunan. Og nay kahigayunan tuman na, og way kahigayunan then ayaw lang sa buhata. Sa unang pagbasa gisgutan dinhi nga kadtong mga maalamon og mga makinaadmanon ibagsak sa Ginoo ba? Nya tunob-tunuban na lang sila sa mga kabos. Grabiha, no? Tunob-tunuban na lang sila sa mga kabos.
Kana bitang moadto kog menteryo, Masim Park man or Mabahak or Madihas Manila Memorial, mga dato biya nang gipang lubong diya Manila Memorial, Sim Park inana. Pero ang nagsigig yatak-yatak nila no, ang mga hardinero nga mga kabos. Tunob-tunoban na lang, way siguro ato ra sa tumangihi ug way taon sa ari lang tangihi din Ihian na lang sila sa mga kabos. Nya ang mukaut intawag yuta nila ang mga kabos, nya tabunan sila yuta sa mga kabos. Ang ahang masag ang mga dato nang nagkaut diha. Wa oy, pare gani di magimukaut dito. Ang mga kabos kana mga naong ninyo, oy kabos ra mo imo yatak ninyo dito ana. Nya ilam nang yatakan ka ng yuta inigbantok la na ilam nang tumban anaam na nila. Di tagnuod gid ay, no? Sumuabot gid ang panahon nga kita yatak-yatakan ra gid tas mga kabos. Nya unsa may buhaton para dili ta mayatak-yatakan? Labi na gid dito sa ikaduhang kinabuhi, kinahanglan mahigugma tas mga kabos. Mahigugma ta sa tanan nga gihigugmas Ginoo. Gihigugma ni Kristo. Si San Francisco Javier, usa ni kabanggiitan bright kinis tanan nga pagka pari, nagka-contemporary ni sila ni St. Ignatius of Loyola. Ug nagpartner sila sa pag-put up anang Society of Jesus kanang mga Jesuits. Pero imbis nga mo proceed siya sa iyang pagka-professor sa University of Paris, kay sikat man ni kay siya didto, nipili siya sa pagka-misyonero. Nya dinhi siya gipada sa Asia, Japan, murag niagi pagitingan ni Philippines. Ana, og didha siya namatay sa usa ka island padung naunta siya sa China. Matod pa niya kanindot kasab-an ni adtong akong mga kaubang mga pari didto na nagsigig suwat og libro adlaw o gabi. Doktor na sila sa theology, doktor sa philosophy, doktor sa canon law. May kay inyong panganaog mo diha kanang gasa sa inyong kabright dad-ana didto sa mga lugar nga ang mga tao gani way makatudlog panguros. Nya kamuda gasigi ra mo lingkod anang classroom, sige mo diha basa anang libro. Pero di ay nindot kaing basahon dire ang kinabuhi sa mga tao. Siya sige siyang tudlo hangtod gid siya namatay. Kita usahay ingon ana biya tano, usatas mga sinaway sa mga santos. Secured kita sa atong balay. Adto ra kita sa atong balay, ana higda-higda, kaon, tan-aw TV. Nakalimot gani ka nga diha luyos imong bay, naa dihay way kaon, way TV, wala gani atop ilang balay. Ikaw man sa amo pader, basig tuas unahan. Ikaw man gyapon dito, irong-irong ngadto pagyus unahan. Nibuhat ba ka ana o adto ra jud ka? Secured lang yun ba? Ang gusto rabas Ginoo unsa iyang sugo nato, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Dili kay magpundo ra ta diha sa atong gitawag og comfort zone nga mao ang atong balay. Munang ingon siya, biyae gid ang inyong balay. Ana. Karon iguli ninyo mo biya mo sa inyong balay. Kinsay mo biya malangit. Pero kanang kasigirog ingon dia, father sa doon, taka na siya yaw-yaw niya. Na maron ingon ana ron dia, lisod kay na kinsa gayong tuwang sa kanas father gi kami natug tus taas, so na siya dili. No, na lakaw-lakaw gud. Ay na lang kog basihi. Ato maning kuan, ato man ni siyang responsibility. Og ako magtuman ani akong gisulti, aw buang-buang ko. Kamusad nga naminaw, nya magtuman mo aning inyong nabatian gikan sa buang-buang nga instrumentos Ginoo, nya magtuman mo aw maalamon mo. Nya igsunod adlaw matapos ang kalibutan, magdungan tag kamatay, kinsa may malangit? Ako o kamo? Uy, tubag uy. Kamo mo'y malangit kay nagtuman man mo. Nya ako kay gasulti nya buang-buang di ay wa day magtuman. Magtuman na lang sa kurug-sugod. Sige, manindog na ta. Atong himuon ang nobinaryo. Nobina sa mahal nga Birhen sa Guadalupe.
Mga igsuon, ang atong maaghop uyamot nga inahan, ang Birhen sa Guadalupe, sa kanunay na nalipod, nag-agap, nagtudlo, ug nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Kuyog ni Santo Niño, gitisok niya ang pagtuong Katoliko dinhi sa Sugbo ni adtong Marso 16, 1521. Giluwas usab niya ang tibuok Sugboanon sa dakong katalagman sa peste sa kolera niadtong Hulyo 16, 1902. Naghatag siya kanato sa tiunay nga larawan og modelo sa hingpit nga pagkatinun-an ni Hesus, sa pagkaputli nga ulay, sa pagkamaunungon nga asawa, og sa pagkamahigugmaon nga inahan. Sa Hulyo 16, 2002, gideklarar siya nga patrona sa Archdiocese sa Sugbo. Busa uban sa mapaubsanon og masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining santos nga nobina.